Dinhi sa Barangay San Jose, ang suba sa butuanon maoy gigamit sa mga tao sulod pa sa kadaghanang tuig. Sa una, malinawan ang iyang agos, dala sa mga istorya sa kinabuhi o kalipay. Karon, naglisod na ang suba. Adlaw-adlaw, daghang plastik, botilya, basura. Nagkurog ang suba, nagkagubot. Gamay na lang ang tubig kay gisudlan sab og sabon, mantika ug hugaw gikan sa labada, pagluto ug paglimpyo. Nakamatay sa isda ug uban pang kinabuhi. Naghanap ang tubig og lumot. Mupugong ko na ni sa kahayag, mukuha og hangin sa tubig. Ug inig kamatay ni ini, makuha pag yun nila ang nahibilin nga hangin. Wala na isda, nalumos na ang suba. Matahom gihapon ang butuanon, pero duol na mamatay kung walay mutabang. Walay problema ang masulbad kung walay solusyon. Maong among plano, magsugod sa 60 ka litro na estasyon matag usa ka gatos na metro sa kilid kalsada, ipanganlan para sa plastik, organiko ug papel, aron ang basura dili moabot sa suba. Kada 7 ka estasyon mosulod sa 3 ka cubic meter nga megabin sa barangay hall, sa merkado ug sa eskina kalsada. Ang lokal nga grupo mobalhin sa basura matag 3 ka adlaw ug ang truck sa munisipyo mokolekta kaduha matag semana para mawala ang sobra ug ilegal nga paglabay. Para sa hugaw na tubig, naatay treatment pits sa 3 ka importanteng lugar. Dinhi, ang tubig gikan sa labhanan ug lababo moagi sa sedimentation, sand ug gravel filters, activated carbon ug UV disinfection. Human sa proseso, ang limpyo nga tubig nga natabunan og mga tanom luwas na nga mobalik ngadto sa suba. Pinaagi sa microbins, megabins, smart treatment pits ug aktibo nga komunidad, mubangon usab ang suba sa butuanon.